mga teachers, it is because kanang way gihimo ang party list diya sud sa Kongreso. Kay kung napa, hagbayron ta ni dako ang sildo. Umao gani ayaw lagi ni di lagi pud ang iridtag daw. Unsa may connection sa red tagging kung sa kaso? Ay, nga ilang atubang, di man na mahitungod sa red tagging. Oo, unsa man di ay. Mahitungod sa violation nga ilang nakomitar Republic Act 7610. Exploitation. Nakatabang tong pagsigi o pasangil sa kasundaluhan sa ilahasa kana na ang kalihukang rebildang komunista mo tumurang na impluwensyahan siguro ang husgado. Wala, ayaw na panangil Franz Castro, ayaw na pangdilahig, ayaw na panguha og simpatya. Nagtuo ka mo simpatya katawang Pilipino sa inyo kay kamo gipang-red tag utot ninyo. Di ay. Sa kapadigyo kang butuo. Nga naka-influensya ang kanang pagpangritag kuno sa atong kasundaluhan ngadto sa ilang grupo. Rason nga murag kini nga ni ang na-influensyahan ang korte nga gikonbikto sila sa kasong child abuse masaba kana na ang kidnapping. Bot-bot ninyo. Kasamang dong. Kung natuki man, party man sa pagtuki o pagpresenta sa mga ebidensya ang kalihukan, it is because nakitaan og basihan kasamang dong. Yarin tagday na. Unsay pagtuni mo sa judge sa Regional Trial Court sa Tagum. Ikabalo mag unsay ebidensya? Pero baya, di baya basta-basta ang ilang mga abogado?